A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ Himself, "I am the bread of life," He declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directors. The phone lines, ABS-CBN, bring you Christ the Healer. Paglipay kamo kanunay diha sa Ginoo. Usbon ko pag-ingon, paglipay kamo, kay hapit na moabot ang Ginoo. Mao kini ang pulong ni San Pablo sa iyang sulat sa taga Filipos. Mga igsuon sa atong pagsaulog dining santos nga misa, ipadayon nato ang pag-andam sa atong kasing-kasing aron masinati nato ang kalipay nga gikan lang sa atong manluluwas. Malipayong adlaw nga Domingo kaninyong tanan. Monica, ayaw paglangan Ginoo, ang among kasing-kasing nagkahulat kanimo. Monica, ug lamdaging kadulong ang mga kanasuran nagmasulukon ang paglumuha ug ang pagkamapahitasan nagdala ka namo sa dakong kapildihan. Umanika, ikaw ang among gilauman, luwasa kami sa kadautan. Sa ngalan, samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga kaigsuonan, kining atong misa karon ang misa sa ikatulong nga Domingo sa Adviento. O kini siyang maong Domingo gitawag og Gaudete Sunday. Atong ihalad kining santos nga misa diya sa atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan, ilabi na ang mga katuyuan sa pagpasalamat sa gasa sa kinabuhi o gasa sa mga sakramento. Ug diha usab sa atong mga pag-ampo alang sa atong mga kaigsuonan nga nunay gipamati sa lawas ug nagmasakiton. Nga unta sila hikapon sa Dios ug makakaplag ug kaalin. Ug aron mahimo kitang andam sa pagsaulog nining santos nga misa, ato karong hinulsulan ang atong mga sala. Oh
Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala ug dadong kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nagtanaw ikaw sa imong katawhan, nga nagpaabot sa makanunayon nga pagtuo, sa pangilin sa pagkatao sa Ginoo. Itugot nga makadangat kami sa mga kalipay sa kaluwasan, ug sa kanunay, makasaulog kami niini uban sa dakong kadasig ug kalipay. Kini among gipangayo, pinaagi sa mong Ginoo nga Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Magmaya ang kamingawan, ug mulambo sa disyerto ang kabulakan. Mag-awit kini sa kalipay, ug mahimong matahom sama sa bukid sa Lebanon. Ingon katabunok sa Carmel ug sa Saron. Makita sa katawhan ang himaya sa Ginoo, ang kahalangdon o gahom sa atong Diyos. Busa, liguna ang mga kamot nga wala na'y umoy, ug ang mga tuhod nga luya na. Ingna ang nakabsa nagpaglaom, pagmaisog ug ayaw kahadlok. Muanha ang imong Diyos, aron pagpanimalos sa imong mga kaaway, ug iya kamong luwason. Makakita na unya ang buta, ug makadungog na ang bungol. Maglukso-lukso na ang bakol daw lagsaw, ug mag-awit ang amang sa kalipay. Kay didto sa kamingawan, mudagayday ang tubig, ug may mga sapa na ang disyerto. Unya, mamauli sila sa Jerusalem nga mag-awit, ug malipayon sila hangtod sa hangtod. Ug ang kasubo, ug ang mga panghupaw, mahanaw sa dayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, dali ug luwas sa kami. Ang Ginoong Diyos matinumanon hangtod sa kahangturan. Giampingan niyang katarong alang sa mga gidaog-daog. Naghatag siyag pagkaon sa mga gigutom. Ang Ginoo naglingkawas sa mga dinakpan. Ginoo, dali ug luwas sa kami. Ang Ginoo naghatag og kahayag sa mga buta. Ang Ginoo gapabangon sa mga nahilakapa. Ang Ginoo nahigugma sa matarong. Ang Ginoo nanalipod sa mga langyaw. Ginoo,
mga ilo ug balo. Apan niyang gisalikway ang mga dautan. Ang Ginoong maghari hangtod sa kahangturan. Ang imong Diyos, O Sion, hangtod sa tanang kaliwatan. Ginoo, dali ug luwasa kami. Gikan sa sulat ni Santiago. Busa pailob kamo mga igsuon, hangtod sa pag-abot sa Ginoo. Tan-awa unsa ang pagpailob sa mag-uuma, samtang siya nagpaabot sa pag-ani. Mapailubon siyang nagpaabot sa una og sa ulahing ting-ulan. Busa kinahanglan nga magpailob usab kamo. Liguna ang inyong paglaom ug duol na ang pagbalik sa Ginoo. Mga igsuon, ayaw kamo pagbagulbulay aron dili kamo silutan sa Dios. Ang maghuhukom anaa na sa pultahan. Mga igsuon, hinumdumi ninyo ang mga propeta nga nagwali sa ngalan sa Ginoo. Himua sila nga mapanig-ingnan sa mapailubong pag-antos, tiwala sa mga kalisdanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Sa pagkadungog ni Juan nga magbubunyag didto sa prisuhan bahin sa gihimo ni Kristo, gipaadto niya kang Hesus ang pipila sa iyang mga tinun-an ug nangutana sila kang Hesus, sultihi kami, ikaw ba ang giingon ni Juan nga muanhi o magpaabot pa ba kami lain? Si Hesus mitubag, pamauli kamo ug suginli si Juan sa inyong nadungog ug nakita. Ang mga buta nakakita, ang mga bakol nakalakaw, ug ang mga sanlahon nangaayo. Ang mga bungol nakadungog, ang mga minatay nangabanhaw, ug ang maayong balita gisangyaw ngadto sa mga kabus. Bulahan kadtong wala magduha-duha kanako. Samtang na mauli ang mga tinun-an ni Juan, si Jesus miingon sa mga tao mahitungod kang Juan, sa pag-adto ninyo kang Juan didto sa dapit nga awaaw, unsay buot ninyong makita? Bugang ba nga gipilay-pilay sa hangin?
unsa bagayod ang inyong giadto aron tan-awon? Usaba ka tawo nga luhog pamisti? Ang mga tawo nga nagbistig sama niini ato ang magpuyo sa mga palasyo. Sultihi ako, unsa man gayod ang inyong gipaabot nga makita? Propeta ba? O sultihan ko kamo, nakita ninyo ang labaw pa sa usa ka propeta. Kay si Juan mao ang giingon sa kasulatan, ania ang akong sinugo, nag-ingon ang Dios. Ipadala ko siya una kanimo, aron andamon niya ang dalan alang kanimo. Hinumdumi kini, wala pay tawo nga sama ni Juan nga magbubunyag, apan ang labing iwit sa gingharian sa langit, labaw pa kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ay ikaw, O Kristo. Mga kaigsuonan, malipayon kaayo kita nga nagkapundo karon niining maong Domingo nga gitawag og Gaudete Sunday. Dinhi kita gipadayag sa Dios diha sa mga kaanindot ug katahom sa ato nga kinabuhi. Sayon man ta nga kun naa ang Dios, naa ang katahom. Kung anaa ang Dios, naa ang kalipay o mahanaw ang mga pag-antos. Kung naa ang Dios, mulayas ang mga sakit o kakulian nga mutakboy sa tao. Tinuod man kini, apan realidad usab nga dinhi sa panaw sa atong kinabuhi, naapagyud ang panaw sa sugilanon sa atong kaluwasan. Naapagyud ang mga pag-antos, naa ang mga kalisdanan, ug kini lakip sa panaw sa sugilanon sa atong kaluwasan. Mao gani nga dinhi karon kita sa kanunay nangandoy sa pag-abot ni Jesus. Gani diha sa ato nga salmo responsoryo, ang tubag nag-ingon man, dali Ginoo og luwasa kami. Nangandoy ta sa iyang pag-abot, kay sayod ta nga diha sa iyang pag-abot maangkon ta ang katahom. Maangkon ta ang kalipay na tugub ug ugdang. Maangkon ta ang katahom sa kaluwasan. Dili lamang sa lawas, apan kaluwasan sa atong kalag. Apan lakip gyud kaayo ang kining mga pag-antos. Tungod kay kini, maoy mutultol nato ngadto gayud sa mahinangpong pagsugat kang Jesus. Mao man ni siya'y mupalig-on nato diha sa atong panaw ug mupakita kanato sa kamatuoran sa kaluwasan. Dili lang di ay ang kaharuhay ang atong gipangandoy niining kinabuhia, apan kaluwasan. Mao gani nga diha
sa Ebanghelyo, nakadungog kita karon nga dunay gipadala si Juan nga magbubunyag ngadto kang Jesus, pagpangutana, ikaw na ba gayod o magpaabot pa ba kami og lain? Makaigsuunan, si Jesus mitubag, sultihi ninyo si Juan sa inyong nadungog ug sa inyong nakita. Ug atong nadungog ang katahom sa mga pulong ni Jesus, ang katumanan sa mga gitagna sa mga propeta. Ang mga bungol makadungog, ang mga buta makakita, ang mga masakiton maayo, ug ang mga patay gipangbanhaw. Naa ang lunlun nga kaayuhan. Kini dako kaayo nga realidad nga gipadayag ni Jesus diha sa katawhan. Proof enough sa iyang pag-abot ug kinsa siya nga miabot dinhi sa atong taliwala. Apan mga kaigsuunan, realidad sad sa atong panahon karon nga daw sa atong pagpaningkamot naa lagi ang daghan kaayong mga kalisdanan, naa ang mga pag-antos o basin kining maong mga butanga mao hinuoy makapabuta nato sa atong paglantaw sa unahan. Karon bitaw daw busy na kaayo ang mga tao nga labi nang nagtrabaho nga makadawat na unta sa bonus kay naarabay daghang mga Christmas sale. Ug mao ni siya ang kanabang kagahob sa panaw karon sa atong panahon. Nga alang nato, Christmas is shopping. Christmas is food. Christmas is entertainment. Christmas is vacation. Ang mga tao karon gusto na nga malingaw aron mahikalimtan ang mga kagul-anan. Mao bitaw nga usa niini kahigayon dunay usa ka bata nga nangandoy nga muani sa syudad kay mutan-aw kun unsa ang syudad panahon sa Pasko. Mao to nga gidala siya sa iyang lolo ug naabot sila ni sa syudad, gisuroy siya sa syudad, nangadto silang mga malls, nakakita siyang mga giant Christmas trees, mga maanindot kaayong mga decorations, mga suga. Ug sa ilan ng pagpauli, ang bata nagtungok. Nangutana ang iyang lolo, nganong nagtungok man kadong wada di ka malipay sa imong nakitaan? Ingon dayon ang bata, nindot man kaayo ang syudad di ay panahon sa Pasko. Pero doon na lang ko'y gipangita nga wa nako makit-i. Unsa man dong? Nangutana ang iyang lolo. Nangita unta ko ni baby Jesus. Mga kaigsuonan, maubaya sab kaha ni karon ang daw nakapabuta nato nga tungod sa kagahob sa atong panahon, sa kalanog sa mga nagkalain-laing mga sunata sa Pasko, sa mga maanindot kayong mga decorations, yet we fail to see Jesus and the courage to put Him in our hearts. Maugani nga si Juan nga magbubunyag, nagpahigayon yun ug kasayuran kung siya nabagayod. Kanindot nga si Juan mismo nagpaila ni ining maong Kristo nga atong manuluwas. Busa manghinaot kita nga diha sa atong panaw karon, tinuod naa ang mga
kagulanan, mga kalisdanan, apan magpabilin unta ang atong pagpailob ug kining maong pagpailob maoy mo pabukas sa atong mga mata aron kita madasigon, mahinangpon nga magpaabot kang Hesus sa iyang pag-abot. Ang atong pagsaulog sa Pasko maoy mo pabukas sa atong mga paglaom ug kining maong paglaom maoy mo hatod nato ngadto ni anang pagsugat kang Hesus sa iyang pag-abot. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak kabugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga amahan, nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron maghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita ngadto kang Hesus atong Ginoo nga muanhi ug makig-uban kanato. Sa matag pag-ampo moingon kita, Ginoong Hesus, pamatia kami. Ginoong Hesus, pamatia kami. Alang sa atong simbahan ug ang nangulo niini, nga sa kanunay hatagan sila sa maayong panglawas, aron madasigon ug malipayon sila sa ilang pagsangyaw sa gingharian sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga opisyales sa atong nasod, nga ila untang mabuhat ang kauswagan o kalambuan sa syudad, probensya ug munisipyo nga ilang gidumala, labi na dinhi sa atong dakbayan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang kanatong tanan nga niya dinhi karon, nga sa kanunay magmadasigon ug malipayon unta ang pagpangandam sa pag-abot sa atong Ginoong Hesus, pinaagi sa mga buhat sa kaluoy, ngadto sa mga kabus tang mga kaigsuunan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga matuuhong nangamatay, nga makasinati na sila sa hingpit nga kahimayaan, uban sa Dios, didto sa langit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mohilom kita sa makadiyot, alang sa atong tagsa-tagsa kakatuyuan, ug alang usab, niining musunod.
Ginoo, ikahalad unta kanimo sa walay hunong kining gasa sa among gugma aron matuman ang mga katuyuan ining santos nga misteryo ug madangat gayon namo ang among kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang akog inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan magkagagahom sa tanan. Dawaton unta sa inyong sakripisyo gikan sa imong makampo, alang sa pagkay ug paghimaya siya nalan, alang usab sa kapasalanan sa kapitbahay nga santos nga simbahan. O Ginoo, ikahalad unta kanimo sa walay hunong kining gasa sa among gugma, aron matuman ang mga katuyuan ining santos nga misteryo ug madangat gayud namo ang among kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaw sa ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug makaron. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi, gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag, o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao, aron inigabot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pagampo,
Tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos yun ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu ng pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo na Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kaniyong pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kanini ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Inaagi sa krus ug pagkabanhaw mo, na amo nagkaroon ang kagawasan. Ikaw ang nagtubos sa kalibutan, ikaw ang nagtubos sa kalibutan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga mo atubang ug mo alagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay
uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose iyang bana, ug sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Huban kanila amoy ikaw nga daygon ug amoy ikaw nga himayaon pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diya kaniya, gihatag nga kanimo makagagahom nga amahan, diya sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuwa ang imong pagbuot, dinhi sa iyong tamaygon sa langit. Ang karon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Mayroon na napasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunuan sa kami sa rautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumos pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoo nga Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Nasa kaninyo. Karon nato ipakita ang atong panag-inig suunay. Peace. Cordero sa Diyos nga nagawagtan sa sala sa kalibutan,
Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Lawas sa Dungog Kristong lakalako sa kinabuhintaan. Magampo kita. Kaluy kami Ginoo aron kami nga nahinluan sa mga sala, maandam lang sa umaabot nga pangilin sa pagkatao sa manunubos, pinagi sa imong Dios nong panabang, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa masakiton. Langitong Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertod sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya
aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit maiusa sa kasakit ni Kristo, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinasing-kasing nga pasalamat alang sa tanan nga nintabang aron kining santos nga misa atong gihalad alang sa masakiton atong mahatod sa tagsa-tagsa kapanimalay sa atong mga televiewers. Una sa tanan alang sa atong Mass Presider, one of the Vicars General of the Archdiocese of Cebu, and team moderator of the National Shrine of St. Joseph in Mandaue, Reverend Monsignor Daniel Sanico. Daghang salamat. Ug alang usab sa atong choir ang Good Samaritan, atong mga pilgrims, Couples for Christ, Cluster 2, led by Brother Ray and Cynthia Quico, mga katikista, BEC sa San Vicente Parish sa Orhelio, ug ang atong mga kolektora sa Santo Rosario Parish. Daghan kayong salamat. Ug ang atong offerers karon si Stella Nacua and Cherry Cañada, ang nagdagkot sa atong ikatulong kandila sa Adbiento si Hiner and Virgie Asnar. Ug sa atong altar servers, atong Eucharistic ministers, ug kaninyong tanan nga ning apil ni atong santos nga misa, daghan kayong salamat. O greetings usab sa atong mga YouTube viewers, si Dorothy and Richard in Canada, Mary Ann and Evangeline in New York. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadaang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Divine Messiah, the Word of God and Mary's Son, we long to see your triumph with
The Daughters of St. Paul would like to thank the following sponsors and mission partners: